Di oy, ilisan naglipos Kabaw na abya day. Mama ita nang Day. Way ka Kabaw nga naa may kuan kanang posiso nga ngipos Kabaw. Kay bulahag imong ngipon do ka pug usara ka usara ka ngipon sa Kabaw. Awan ni Kabaw dako kay ngipon. Nangaon nag mga tibiw. Sa iyong gipango to mga duha ka tibiw. Na tibiw number 1. Si tibiw number 2. Hi guys, welcome back to my channel. Day, ang tawil day ba yung itungtong day basa man ni day. Ko abi kani ba? Tawel na hagato man ay magdisyo. Ko aragat. Makuha na sigarilyo diya. Gis vlog. This vlog guys, manguan si Hoss. Nangaling kamuti, way una. Si Kandera nag-isip niya. Magpabunot yan Ngipon sunod buwan day. Ako ani-ani ah. Buwan pa man, igo pang manata. Bunuton, dua ka bakanan. Kay kwarta ra may ungnon. Na, Nay. bunuton din yung Ilisan ngipog Kabaw. Imo ka kay batanon pa ka. Aray mahal. Ikaw, sa imong ika-istorya. Kung ika-istorya no, Imo nagkaon? umana yung ko yung tao kaon, boso ng taon ko, kaya ko'y kaon ganyan, kuan mga alas 3, ko'y kaon. Nagamukbang kag sayo. Karon, Dako, nagtiyan. kaon ko. Pero sudan ako, sos, ganyan lagi tawag, sudan na, ginamos, o pates, kay, pobre man. Mari to. Kasolte diha. Ikaw Kander. Bye-bye. Mababay na siya, asa ka na siya. Pudra. Napay pa-English. Karong dugay-dugay, mangapi karong dugay-dugay. Mga Mga kung kaon, karong dugay-dugay, mangapi na po ko. Kit on tumuras kung kape, kung ansay klase sa kung kape. Mo na akong ipangape. Ha? Ano nindot na ipangape kay hindi pa mahilos imong ba. Kani kay makainom kag mahorot na mo ni. Ano saktong painit yung lawas. Itapad niya nagtulog. Okay, kay mo inom sa ko anay. Kung kape. Mao ka to si Gino TV guys. Nato siya channel Gino TV. Gamay pa kay saging. Subscribers. Ano apa to kuman?
Kucing ngeriak. Mana mo ko? Nasi Kandera guys. Oh, di ko Kandera. Sama. Kagid na nga. Ma, di ba kagid na nga, ma? Sige ro, gikagin na guro na siya. Hindi mo na kang ikyong. Mama nipis. Takpan mo kapag kuyan kapag mo. Pilawang lubot. Hindi ka gasaliko karon. Ay guys, mag-unat. Uso. Bisudlayon ko ron ni ko an Kandera ari sudlay. Sudjay si host. Kanang pinanindot nga panudlay ha. Pinapambu. Sige deh. Kaya matangtang na yung pungag yung ngipon nga pungag sa tubangan. May Ilisan lipos Kabaw. Hindi ko matipala. May pewala o ka na ng tangon. Di oy, Ilisan naglipos Kabaw na abya day. Mama ita ng... Day. Way kakabaw nga na may kuan kanang posiso nga ngipos Kabaw. Kay bulahag imong ngipon do ka po usara ka. Usara ka ngipon sa Kabaw. Awan ni Kabaw dako kay ngipon. Kanain mo maipailis. Dali, day. Sakit sad ka kayo magsudlay, oy. Mahal ko plus ice cream. Marag dugay-dugay naman wala ka palit og ice cream. Hindi, kaso. Hindi lang. 150. Katong ice cream nga dili puwa ha. Katong brown pati ang puwa. Bani day. Ah, di ko uban. Basta kadigo kumuban. Ayaglog sa kay mo dugo. Na mancha kamera yun na mukhang na ini naman mo pero joke lang siya dayon magbubot. Day, wala man higitiwas akong buhok ni mo day. Namatay na to imong cellphone no kay dangan kikistanan. Dali, day sakit ka kung buhok imong datugan no. Agay. Day, naunsa naman ni taon akong buhok, oy. Ako kay gipasudlay niya, karon nadaot.
Diba kuya, gwapo mas mama? Mas gwapo ko. Diyan po kita. Anong ako yung mga baluna sa parang iba pa po ninyo? Mama, magsibay kayo ito. Dahil magpaibot na kita ngipon na. Palitan na kagkuan. Ngipon nga katong sa Kabaw. Hindi ka. Nga di man ka. Oh, di. Nangilis na na, wak ba? Parang, Ha? mangilis. Nangilis ko mo na. Hindi mo sana, di sa mustito. Eh, Nindo tong kuan ngipos Kabaw kay iligon. Kikita ba kang Kabaw magsakit ang ngipon di ba wa? Day. Ada sa una, yung anak man, kaning upat o kaning tubangan ako. Kaning upat puro din. Yan, Ngipon, tubangan, ano ako. Sos, nakuhaan raman lagi. Ilisan raman. Ilisan raman lagi ako kaning, ini, pagkawipon, inaalay mo ha. Daot mo ka pilit ka, kakuhan sa una bro. Ikaw dulce ba? Hindi man ko dagat to, ganyan mo rin. Chocolate o halot na lang ang mga pagkakang. Oh my God. Na muna diha. Tamis ka na. Hindi ka tamis, bata pa ka. Ano ang minsan ka? Nga, di man ko, ang hilig tamis. Dapat din mo ka. Ang maghilig sa tamis ka nang kagiro ng tiis. Dapat din mo ka, ano, nga bata pa ka. Dili, mga tamis. Karang may naani mga junk foods, pero kuhan lang. Dili sa pinanang palabig kaon ba? Binang mayrak pa. Kuhan mo sa misya. Kidney mo sa dik. Bata pa ka. Samot ang bulsa kidneyhon. Kinahanglan, kinahanglan na yun. Kung yung daot yung ano, gusto ko sa matampis. Kaya na sa una, di anat si Dulce. Unsa na dulce di eh? May na kalingaw, Dulce naman. Pobre man. Pwede bubot di eh. Oo na. May kausok. Bye guys. Dator man kaya ng kauna. Bye. Makita na yung mga balik chase. Pinagkana. Wala to akong vlog guys. Daghang salamat. Na si kuya guys, upa mahuman, iyaw-yaw. Iyaw-yaw po siya guys. Bye bye guys.